Anyahan na mo kaliwat ka pa pala kumabaw. Kung kuna ba lipod. Pero na yun nga, glory to God. Amen? Himaya iyas Ginoo. Hindi mo katapat, panalanginan ka sa Ginoo. Amen? So, kita pala igsuon dili tingali tago na dunay nasod igsuon nga padalaan sa Dios ug linog. Ug sulod igsuon sa makadiyon kay linog 20,000 ang namatay. Amen? Hallelujah. Ang pinakita dito igsuon nga dunay amahan natugan kay yang tibok panimalay. May lang kay amahan buhi kay asawa patay, yang tulong anak patay igsuon lata ang ulo. Lata kinang tibok lawas, di ba kayo igsuon nga naghang na banda na kulaps, igsuon nga mga building, balay, mga daghang kayo igsuon nga mga contracts, kung malikag contract ba. Kapag naghana namatay, 20,000 ang patay karon. Niya wala pa tayo lapot igsuon sa mga sabdan. Hallelujah. Mabalo kayo igsuon, may abot ng 5 months ang ilang walay klase dito, walay eskwela may tabo. Kaya gisa ng mga eskwelahan, igsoon doon ay crack. Kaya doon na mga eskwelahan dito, doon ay 2 andanas, 3 andanas. So kabasig mo, linong pag-usap, yan, dito na inuman na naghanap ng mga batay. Hallelujah. So kana igsoon nga nasod ng Turkey, Islam country na siya nga wala, ting Ginoo silang kinabuhi. Amen? Tingali igsoon na ay Ginoo, tingali mga 1,000 ka mga tao na ay 0.2 ka mga tao na nalagad sa Diyos. Pero ang pangutana kung fitful ba ng duha sa kalibo igsuon duhalay dunay Dios sa kinabuhi. Pangutana diha kung kining duha nagpatilud-anon pas Ginoo. Hallelujah. Dunay reminders ng Dios. Duna say padala ang Dios nga alagad sa Ginoo sa dili pa niya na naglagon ang usa ka nasod. Di may pagpamayong igsuon nga God is love. Tara mingon God is Pastor, kumawa ng Dios nga nahitabo man to. Ate, ay man ito pagmayo igsoon nga maupos yun doon nagkikitawag nga silot ang Dios pag di nato dawaton si Ginoong Jesus. Hallelujah. Sa panahon igsoon ni Noe, kadiha igsoon nga ginudupan sa Dios ang kalibutan, walo na katawag na luwas, gamay ra gyud. Sa diha igsoon nga gilaglag sa Dios ang Sodoma o Gomora, tulo lang katawag na luwas, silot ug ang iyahang duha ka gagmay anak. May langgani kining Ninibe, ang tanang ito igsuon na ginulsol sila mga sala. Bibalik sila sa Dios. Kadiha na nagwali si Jonah rito, ingon si Jonah, sukad karon sukod nining adlaw, sulod sa 40 ka adlaw kung dili ka maghinulsol sa mga sala, laglagon ang Ninibe. Pagkabati igsuon sa mga tao dito nga nagpuyo sa Ninibe, naghinulsol sila ilang higising na mga salina, nagbisti silang sako, nagibutangan nila igsuon abo ilang ulo, di mailhan kadto nga silang tanan naghinulsol sa ilang mga sala. Ug wala na dayon na igsuon ang silot dito sa Ninibe. Hallelujah. Ining panahon na igsuon hapit ata igsuon sa gitawag nga the Great Tribulation. Hapit na gibalik ang Dios. Manay mati mailhan igsuon nga dunay mo abot nga mga linog sumala sa Mateo 24 nga ang mga tanailhan nga ang Dios hapit na mubalik moabot ang gira nasod batok nasod. Amen. Linog igsuon sa bisan asa mga lugar, mga patay nga guntot, mga kasabot nga mudangan sa kalain-laing mga nasod. Apan ang imong ang Dios ang kulahutay lang hangtod sa katapusan, maulang ang makapuyo sa ingrian sa langit. Hallelujah. Yung katapat pamati sa pulong sa Diyos. Hallelujah. Sa iyong katapat, salamat, buhay pa ka. Bilang ka building dito sa Turkey na ay mga gitawag ng mga hanas ng mga arkitekto nga mupanday building na dili basta-basta magkulaps. Na ay mga bantugan igsuon nga mga arkitekto nga kuyaw kayong buhat ng mga building, kuyaw kayong mga engineer dili basta-basta igsuon. Pag magtugod ng building, so hindi sila makuha ang mga ultimo lang ng mga engineer. Kanak yung mga eksperensyado ng mga engineer na kuha. Sa diha, nga nasuko ang Diyos, wa gilig-on sa gahom sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Diba ang Isaiah 66, versikulo 1,
ang langit iyang lingkuranan, pero ang kalibutan tungtunganan lang sa iyang tiil. Pag muli ang tiil sa Dios, daghang mga batay. Amen? Hallelujah. Hindi mo katapat, pero ang tingnan ka sa Ginoo. Yes. Kaya mga nasod karon igsoon nga gibawal na ang pagpamati, ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Gibawal na ang pag-pray. Gibawal na igsoon ang pagpaambit sa pulong sa Dios. Gibawal na ang pagbasa sa pulong sa Dios. Pero pasalamat na igsoon tungod kay kining atong nasod sa Pilipinas, gitagaan tag freedom. Amen. Kani atong pandemic, pero karon igsoon libre na. Amen. Hallelujah. Sa tagaan tag kagawasan sa Dios. Pero ang tao igsoon padayon gihapon ngaway panahon sa atong Ginoo. Hallelujah. Mas ipalapi pa nila igsoon ang mga material nga butang. Ang kanang mga butang nga igsoon mawala man na, madaan man na, matunaw na, ug biyaan sa tao, ini kamatay sa tao. Kunya ini kamatay sa tao igsoon dili ingon nga ang kalag adto dito sa iro, ang kalag adto sa iring. Reincarnation di mahitabo asa mabasa sa Biblia igsoon nga ang tao igsoon ini kamatay, ang kalag transfer dito sa buhaya, transfer dito sa iro. Ini kamatay sa tao, muatubang ginang sa iyang pagbubuhat. Amen? Kung naay judgment diri sa kalibutan, kung makasala ka igsoon, iagi ka gitawag hearing, muatubang ka igsoon sa judgment. Amen? Dito sa ini kamatay sa tao, dako kaya igsoon nga judge, magyaramon nga judge. Yes, the King of Kings and the Lord of Lords, muatubang ta sa Dios, ini kamatay na to. Unsay hukom sa Dios nimo? Pero ang tanan nga midawat kang Jesus, hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen? Hallelujah. Hindi mo katapat, Happy Valentine's Day. Salamat sa mga young people na nag-import sila. So, ako kayong kasing-kasing. Hindi mo katapat, ako ba yung kasing-kasing? Hindi ako ba yung kasing-kasing sa Ginoo? Panahon karon lang labaliktad. Dako ang kasing-kasing sa uyab, gamay ang kasing-kasing sa Ginoo. Amen. Dako ang kasing-kasing sa trabaho, gamay ang kasing-kasing sa pagpangalaga sa Ginoo. Kabalong may igsoon dili tanan kasing-kasing happy. Karon sa Turkey igsoon halos tanan nagsubok. Hallelujah, paglubong na lang patay lawas dito igsoon. Mga bata na pagigabatang gamay igsoon nga duha pa lang ka bulan. Pugos ni tira igsoon kinapikit. Napoy ito yung katuig nagpunting nung iya ka gipugos. Ang naong igsoon na puno kang abo. Alam ko yan. Yang iya na igsoon mo giluwasay dito. Praise God. Tungod kay way Ginoo sa ilang kinabuhi. Diha makita igsoon kung naa gali panghitabo. Diha makita igsoon nga ang Dios nagpa-remind yun sa mga tao. Okay? Nga dunay Ginoo, naagit siya. He is alive. Buhi ang atong Diyos. Hallelujah. Pila ka kinabuhi na namatay, ang pangutana, ang makalag ato, tuwa mas langit. Hallelujah. Wa sila kamalungan ni atong panahon na mga matay sila. Amen? Nga, grabe lang ipalipay, igsoon, grabe lang pagsagulog sa mga selebrasyon, grabe lang kakawa, grabe lang igsoon, bahak-hak, pero kalit igsoon, kanawataan sila pinahal sa kinabuhi. Grabe ang kasupanan karon. Gani igsoon, nagpadala na dito, igsoon og mga gitawag nga mga mutabang dito sa Turkey. Padala og bilyon itabang sa Turkey. Na matingala mo igsoon na nagmahal na pud karon ang mga palito. Isakat. Hallelujah. Muna igsoon ni ampuk ta kanunay. Dut diha sa Ginoo. Amen. Otak ka palo. Ang atong kamatayon kalit ka maabot. Muna ay makaluluoy igsoon. Kana igsoon reminders na nga paghitabo sa usa ka nasod aron nga mga tao igsoon sa nagkalain-lain nga mga nasod makailag sila nga tunay ni Dios. Amen. Lima ka ana igsoon pila lang tong minuto. Ang lino. Ha? Tulong ka oras? Duha lang ka minuto. Unya 20,000 patay. Kung moabot na kung ta igsoon og 30 minutos. Pero na ay linog igsoon ang giingon diha sa Matthew chapter 24.
nga sukad-sukad wa pay mahitabo ni ngalino. Kay kung dili undangon sa Dios nga ngalino, way mabilin nga mga tao sa kalibutan. Pero ang saad sa Dios nga iyang ampingan ang iyang mga anak. Hindi mo katapat ampingan kasi. Hallelujah. Dili tanang igsoon malipayon happy. Hallelujah. Kabalo sa parang happy Valentine's na ay pag-ukibulagan. Happy ka? Oh. Wa pasar. Kabalo mo may igsoon kinsa tong happy? Di lang sa panahon sa Valentine's, kundi ang mga tao nga duna gyud Jesus silang kinabuhi. Ingon si Jesus igsoon, hatagan ko kamo kalinaw o kalipay nga dili mahatag sa kalibutan. Hallelujah. Praise God. Kung naatay Biblia, kung ablihan sa 1 Corinthians chapter 13, 1 to 4. Unang Korinto, 1 Corinthians, atong ablihan ng Bible, no? Kung atay Bible, hasta naghanang Bible rin. Kasi may Bible, taas ka mo, kay New Testament man eh. Kasi may Bible, tagaan na mo Biblia. Ibalik na po ninyo. May Bible, kuha rin. Paang Bible? Isa may cellphone, tagaan cellphone. Bible, dili. Hallelujah. Bible. Abri sa unang Korinto, 13, versikulo 1, ngadto sa 3. Kita na? Ganahan po igsoon sa Bible, dili ko ganahan cellphone. Cellphone ako naman ni Bible. Pero dili ko ganahan igsoon sa akong Bible. Kining libro nga balaan. 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. Unsay title si babaw? Ang gugma. Tara maingon, ang gugma. Praise God. Tungod sa gugma sa Dios, iyang ipadala ang iyahang bugtong anak. Ug ang tanan nga mutuon iyang ipadala, dili silutan. Okay lang igsoon kung masabdan ka, mamatay ka igsoon. Lawas ra ba na ang problema diha kung kanang imong kalag mo ay silutan. Ingon ang Bible igsoon sa Matthew chapter 10 verse 8 pa na o 18 pa na, ayaw niyong kahadluki ang makapatay sa inyong lawas. Kaya pagkahuman ni Ana, uwa na sila yung mahimo. Ayaw ka mong kahadlok sa mga tao kapagkapatay sa inyong lawas. Pagkahuman ni Ana, uwa na sila yung mahimo. Kung dili kahadlukin ninyo ang Diyos, ay human niya mapatay inyong lawas, doon na pa sa paglaom na mapatay sa inyong kalag dito sa impierno. Kahadluki ang Diyos, sa katapat kahadluki ang Diyos. Bisan asa tamuan tuig son, naglantaw man yung mga sawag, wala. Naglantaw man si pastor, wala. Kahadluki, kanunay ang Diyos. Kung kaya tamang tayo ng son, galit tumaabot sa tao. Amen? Kahadluki ang Diyos. Bisan asa pata. Ingon ang Jeremiah, Exodus chapter 23, verse 23, ako ana hasta ng dapit, ugdit lang kay sa usa ka dapit. Walay mataggo siya na tubangan. Hallelujah. Ingon Exodus na unang Korinto, ang gugma. Tanong na ingon, ang gugma. Praise God. Ingon siya, bisan, sa verse 1, bisan makasulti ako sa nagkalain-lain nga mga pinulungan sa mga tao o sa mga anghel. Diri sa verse 1, nahisgot ni language. Amen? Mga pinulungan. Unsay lingwahe sa anghel? Sino ba? Hemalo? Wala yun. Ingon siya, bisan makasulti ako sa nagkalain-lain mga pinulungan sa mga tao o sa mga anghel, bisan pag maayong kaigsoon mo speak in tongues. Kanang speak in tongues, nagsulti ka sa mga misteryo ng mga butang, mga tinagog na mga butang. Apan kung wala ako'y gugma sa akong isig katao, lingay mo katapat. Kung sa manak mo? Isig katao. Kung wala ako'y gugma sa akong isig katao, mura lang akong agong nasaba. Ako na mong agong? Mura ba rin agong katong agong igsuon, mura man itong baga nga marang tabon. Saba.
Di ba sigang anak, sigang kuntog, saba kayo. Guwapo kang style pero saba. Amen. Kung wala tayong gugma, mura tang agong. Oh, nga saba o piyang-piyang ka nagtaginting. Di ba pag mayong bisan pag makamao ka igsuon mag inarabik. Abo ka musulod ti igsuon sa taga Syria. Maayo ka mag in English igsuon. Bisan pagtanan igsuon nga mga nasod langwahe. Imo hibaluan pag wala tay tinuod nga gugma, wala ni kapuslanan na tubangan sa Ginoo. Ug bisan makasugilan ako sa pulong sa Dios, nag-isgot kini igsuon sa mga preacher, sa mga magkuwali. Dunay igsuon nga mga magkuwali, kuya kay mawali igsuon daw makapit sa ato pamilya. Di basta-basta magkuwali. Dunay igsuon dunay gift of preaching. Pero kung wala ni ay gugma ng Dios, bisan makasugilan ako sa pulong sa Dios o makasabot sa mga misteryoso nga mga butang, mga tinago na kamaturan o sa tanang kahibalo o bisan magpabalhin ko ang bukid tungkol sa akong dakong pagtuo. Kuya kay pagtuo. Pakita sa Dios, di ba pagtuo? Bisan pa mapabalhin ko ang bukid. Ginang Matthew, ingon igsoon ang Luke chapter 17, kung naatay ng pagtuo nga murang gamay, sama kagamay sa liso sa mustasa. Mahimong pagsugo ang bukid balhin sa dagat kung putuman kinig kanimo. Yun ang Diyos, bisan pa mapabalhin ko ang bukid ngadto sa dagat tungo sa akong dako kayong pagtuo. Kung wala ako'y gugma, wala gayon ako'y kapuslanan. Bisan ni apon-apon ko pa ang sa mga kabus ang tanan kong mga kabdangan o bisan ihalad ko ang akong lawas ang sunugon. Kung wala ako'y gugma, wala gihapon ako'y kapuslanan. Ang atong tema, the fruits of genuine love. Ang bunga sa langit nun o tinuod nga gugma. Ang tao igsoon makabaton lang gugma kung naay Jesus sa iyang kinabuhi. Amen? Hallelujah. Daghan kayo igsoon ng mga tao na nalagad, walay gugma. Atong timan ang igsoon, God is love. Ang kanan na ay Diyos mahigugmaon. Bisan kapila pa nimo na igsoon pasakitan, higugmaon ang gihapon ka niya. Nga naman, dunay Diyos. Ang tinairan sa tao mo walay Diyos, hinder na tao, mandilog talon. Masok anon sa iyang sigkatao. Praise God. The fruits of genuine love. Inugot ang ulo mga puta. Amahan mo nga langit nun. Ikaw ang Diyos nga naghimo sa langit ug sa yuta. Diyos nga naghimo sa dagat. Diyos nga naghimo sa mga kabukiran, kabukturan. Diyos nga naghimo sa nagkalain-laing mga mananap, mga isda sa kadagatan, naghimo sa sapat sa suba, naghimo Ginoong Diyos sa adlaw sa bulan kabituonan. Diyos nga nagporma, nagkulor sa nagkalain-laing mga bulan kaninot ay ng tao ng Diyos. Mga isda, Lord, nagnagibisti nga daw mga bulawan. O Diyos, ikaw usap ang nagpakatao kanamo kining kalibutanan. Aron usap kami nga mga lagad usipag guday kanimo. Lord, daghang mga tao karon nga nakalas ang ilang gininhawa. O Dios, daghang mga amahan Ginoo. Hallelujah, ang nagsubok hilak Ginoo Dios sa way undan tungod kay nawad-an sila mga binahal sa kinabuhi. O Dios, salamat nga buhi pa kami. Tungod kay ikaw, Lord, nahigugma kanamo, nahigugma kami kanimo. Salamat o Dios, samtang nahigayon pa, samtang buhi pa kami tanan, samtang ligon pa kami, samtang laro pa akong pananaw, samtang laro pa akong sinutian, samtang ligon pa akong mga tingin o mga gamot, samtang makadungog pa kami, laro o Diyos sa mga pulong. Lord, huwag kaming matinod-anon nga lahat kanimo. Maminaw kami si mga pulong, Lord, mahitungod sa tinuod nga gugma, ipulasta kay tanan kung panalangini o Diyos, ang tanan gani akaron. Salamat nga pinaagi ni ini. Mula-level up ang among love diha kanimo. Hindi lang kay kanimo kundi ngadto usab sa bisig ka tao. Ang gitugyan kanimong tanan inasalig ikaw ang mahimaya sa among pagkahimuon sa ngalan ni Jesus. Amen. The fruits of genuine love. Ang tabiingon gugma. Hallelujah.
So halik kayo karon igsoon ang bulak sa utot-utot, bulak sa bumbil, basta bulak, amen. Aron lang igsoon nga mapalipay ang imong hinigugma. Tagaan og chocolate, Valentine's, di ba? Sa paihatag ang malipay hinigugma. Ang uban mangita magsuon ang kinang ka-Valentine's, pagita. Ay kanay mo sundog-sundog lang man. Amen. Nasa Facebook, bahalag, way uyab, basta na ay Ginoo. Amen? Kaya kung masubukan ako kay uyab, pasabot igsoon nga, wa gid ka nahigog pa sa Ginoo. Maayo pa sila, okay, nag-holding hands. Maayo pa sila kay dante. Kaya tanaw na nimo kaugalingon nimo. Luoy ko. Ako na usap. Amen? Nang Diyos, ikon ikson ng Diyos, hoy, ako di ay. Amen? Kung saan ang tanan, pagwa tayo gugma, amen? Wa tayo gugma sa Diyos. Asa na yung mas lapaw? Ang Diyos, huwag ang imong hinigugma sa yuta. Ang Diyos, dili imong hinigugma, dili imong uyab, nagpakaon nimo, may nagbantay nimo, dili imong uyab, igsoon, may naghatag bugang kinabuhi, dili imong uyab, dili imong silingan, dili imong amahan, dili imong igsoon, ang imong hinigugma, dili imong amahan, inahan, dili imong papak, mama, dili imong lulog, lula, ang nag-extend sa imong gininhawa, ang nagbantay nimo, matag panginabuhi nimo, matag sakay nimo, igsoon, kung dili ang Diyos, amen? Amen! Ang makatapat, higugma ang kinang Diyos. Dili ang umahan yung naghimong nakapasad ka sa examination. Kundi ang Diyos. Hallelujah. What are the fruits of genuine love? Di maato pag maayo nga danay duha ka butang, dunay fake love o genuine love. Kini genuine love tinuuray nga gugma ni, amen. Mo katapat tinuuray nga gugma. Yung exon ng laki, I love you, bakit hurot? Ikaw lang yung ini ka barangay. Pasok sa laing barangay. Di mo na tinuray ng gugma. Gugma, giahak na. Hallelujah. So, unsa ang mga bunga sa kining tinuod na gugma? Atong timan-an nga ang Dios gugma. Tanong ang Dios gugma. Ang Dios gugma. Isa pa ang Diyos? Gugma. Una hinungdan nga nung minaog siya. Amen? Wala sa minaog tungod kay puti kang naog. Wala sa minaog igsoon tungod kay bright ka. Wala sa minaog igsoon tungod kay pambukay ka. Kundi minaog siya tungod kay nahigugma siya nimo. Amen? Hallelujah. So ang mga tao igsoon nga nakabaton og gugma, kining tinuray nga gugma, mailhan nimo ang tao nga nakabaton og tiugma. Nunay mga bunga sa tao nga nakabaton og tinuod jud gugma. Una igsoon, diri sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4, ako ning giusa-usa. Unang bunga igsoon, bugawas diha ang gitawag nga mapailubon. Amen? Hello? Pag tinuod ka ni imong gugma, unang bunga diha, dunay pailog. Ano naman pailog? Oh. Hallelujah, pailog. Pag naagilaki mamuyab niya, umiingon gani nga, sukta ko kung karon, walang yapon kaya ito, karon, ayaw na sukta. Kanila tinuod ka gugma. Ayaw na ang gugma, mapailog ko. Makapaabot ba ka 7 years? Kung dili na makapaabot, namuyab na laing, dili tinuray ang gugmaan. Amen? Sa pagpamalagad sa Diyos, kung atong gugma tinuod pitos Ginoo, mapailog ka. Amen? Lugid pa yung Ginoo. Lundag sa pangalaga na wala'y pailog. Sa kaya ko akong kiapo sa Ginoo, wa pa man matuman. Wa ay pailog, surrender gid ka. Muna igsuon, ang tinuod na gugma, mulutaw diha ang pagkamapailugon. Amen? Hallelujah. Pailog lang. Kung imong asawa ay nga nang igsuon na. Higugma
Tigugma man kami? Yes. Ano ba na igsoon bisan kaparo na nga panahubog kayo tungkol sa gugma imo nang ipakaslan. Amen. Ano kayo mong bana mo na ba pero pakaslan mo. Tungkol sa gugma. Sinagakay bugas, mais, ang naon. Lain pa na bugas ng bay, kinagko kaya mais ko na. Tungkol sa gugma. Amen. Hallelujah. Mapanilubod. Ingon na Ecclesiastes 7 versikulo 8. Hallelujah. Mga young people, wala nang tiknot ni. No. Tiknot mo. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Na. Tiknot ninyo ha. Ecclesiastes 7 verse 8. Ingon igsoon so mas maayo pa ang katapusan sa usa ka butang kaysa silugdanan niini. Ang pagpailog mas maayo pa kaysa pagpasigardo. Amen. Maayo di ang pagpailog. Ikaduha igsoon o ikaduhang bunga sa tinuod nga gugma maayo sa iyang isig katao. Amen. Maayo ba kas mo si katao? Hello? Una kay blessing, ibang yatagan. Kasi iba na di-dismiss. Kasi ko, ano ito ba? Nandito ko kay kao, no? Hindi ka maayo sa mga katao. Ang tinukod na gugma igsoon, maayo sa iyang katao. Ingon ang Lucas, ato ni, dunay tao diri nga nangalagad sa Dios, pero dili maayo sa iyang katao. Sa Luke chapter 10, verse 30. Lucas kapitulo 10. Dili igsoon mo taw ang tinuod nga gugma sa Lucas 10 versikulo 30. Dining panahon na igsoon, dunay nangutana. Lord, unsa may akong angay himuon? Aron nga makasunod sa kaharian sa langit. Ingon si Jesus, love your God with all your heart, your strength, your mind, and your soul. And second commandments, love your neighbor as you love yourself. Kamutaan na ang parisiyo, Lord, kinsa na ay ako si katao? Ingon si Jesus, wa man ni kanila. So naghatag sa bingay sa Luke chapter 10 verse 30. Aron atong mailhan kung kinsa na ako si katao. Ingon sa unang 30, gitubag siya ni Jesus pinaagi sa usa ka sigilanon sa bingay ni. May usa ka tawo nga milugsong adto sa Jericho. Pagkatag milugsong, gikan siya sa taas. Jerusalem tungod kay Jerusalem, bukid man ni. Milugsong paingon sa Jericho. Samtang naglakaw siya, tao ha, ang milugsong. Giatangan siya sa mga tulisan kung nagtao igsuon nga gibabakan sa mga daotang mga tao. Tulisan. O unsa nahitabo niya? Gikuha sa mga tulisan ang iyang mga butang, apil na ang iyang sinina. Gikulata nila siya o gibiyaan nga nagbuyon nga daw patay na. Gibiyaan eh. Nahitabo nga may pari nga milugsong sa maong dalan. Sa daw? O sa iyo na? Pari. Parisiyo. Kalo ba mga igsoon ang niagi suwito sa balaod ni Moses? Sweet ito sa Bible. Amen? Daghang verse na memorya. Unya, prayerful siya. Nagawali ng parian eh. Sa diya igsoon nga naagian niya ang tao ikulata, samdan, luoy kayo nga amay tabangan, pero kung sa nahitabo. Oh. Nahitabo nga may pari nga nilugsong sa maong dalan, pagkakita niya sa tao nga nagpuyon, milikay siya sa pikas dalan o iya kining gilapyan. Pagkita sa pari, kapoy. Wa maluoy. Amen? Walay gugma sa iya. Isikata. Sige itong dahil, hallelujah, praise the Lord. Diyos pala lang ini. Nagkaroon ng tabangan. Wa mitabang. Hallelujah.
Ingon igsoon ang Biblia nga kung naa kay itabang karon ni ugma pa nimo nang ipaghimuon nakasala ka sa Ginoo. Kung angay tabangan karon tabangin na, amen. Hallelujah. Imo nang isig ka tao, gihimo na sama sa dagway sa Dios. Amen. Hallelujah. Kaya ato igsoon wala pa ko mamastor dunay sa lida nga kailan dito rated K. Kunya dunay tao magipinto yang kinabuhi nga nung may asinso siya, kunya iyang negosyo igsoon kitagaan sa Ginoo negosyo, nga kana bitaw gamaligyan lumon. Lumon ba? Pero di basta-basta igsoon kay perti ako kaya tindahan sa lumon. Ay ang sikreto igsoon mo ni. Dunay tao igsoon nga manikulata dito, muwi kayo sa hamdan nagdugo-dugo ngaw. Oh. Nya piti naghanap mga tao nagigiagi wa gyud bitagad sa iyang sikat wa gyud bitagad. Nakato igsoon mga tao pupuri kayo. Siya nakatiman yang gisakwat, yang ganto siya balay gitambalan. Oh. Hallelujah. Nya wa kabalo igsoon ato ning tao dato na tao. Tungod igsoon ni gitabangan niya, nya kay hapit na sa mamatay kay tigulang na. Ingon siya, wala man ko'y anak. Wala ko'y igsoon. Nya namatay na pero ginikanan. Tanan akong ari-arian ihatag na ko sa Ginoo. Tungod lang ni adto siyang tabang. Di paboran siya, amen. Hallelujah. So una pari ang miad adto. Miagi usab dito ang usa ka katabang sa pari unsa? Associate alalay Vice President. Miagi po dito ang alalay sa pari. Nya daghang pinaibaluan dito sa Bible may nampuon. Nag-mentoring. Nag-Sunday school. Miagi usab dito ang usa ka katabang sa pari sa templo. Pagkakita niya sa tao, milit kay usab siya og milabay lang. Dilit mo. Naghamig pre-meeting na mo. Pagkakita niya, dili agi. Hallelujah. Sa kaulahian, may miagi nga sa prenhon. Ikatulo na. Pag-agi sa sabrenhon, katong tawhana, wa ko'y alamang sa Bible. Wala'y inuos kinabuhi, makasasala ni nga tao. Amen? Pero pag-agi niya iksulat kita sa tao nagbuyon, samtan siya, o siya gihimo. Pagkakita niya sa tao na nagbuyon, naluoy gayon siya. Amen? Nakapagpari, naunti Diyos, nalagyan, tuntungan, wak na ito, maluoy. Hallelujah. Managligong igsoon sa Matthew City 22 ba na? Dili tanan nagtawag Ginoo makasunod sa girian sa langit. Kundi kadto lamang ang nagtuman sa buton sa akong amahan. Isa't buton sa amahan si Jesus. Amen. Ang gugma, tanay yung gugma. Gugma kita. Hallelujah. Pagkakita niya sa tao na buyon na luwing siya, busa kinuulan niya kini og gitambalan. Yang gitambalan igsoon gipalitan niya igsoon og gitawag ang penicillin. Iya igsoon nagihugasan ang mga samad, nagasto gid sa palta. Nagasto sa kusog panahon. Hallelujah, gibutangan niya lana, yang gibutangan niya igsoon og kining tambal. Unya binom samad, nini og gibungkusan ang mga samad, unya gipasakay niya kini sa iyang isakyan nga hayop, pasakay pa gid niya. Nagbuyon ba ito? Unya, pati-pati kata yan. Naluoy man siya. Yung katapat, apa kay kaluoy? Gusto mo na ito, kita pwede kaluoyan. Luoy kayo, di ba? Bakit, mi? Hallelujah. Unya, ipasakay niya sa iyang isakyan nga hayop o gidala dito sa usa ka balay nga abanganan. Wow! Ita lang pagit sa hotel. Oh, kanindot, amen? Hallelujah. Wala pag isa balay sa hotel. Abangan naman ang hotel, di ba? Oh. Dito, kiatiman pa kayo kininiya. O sa sunod nga adlaw, ngon siya? O sa sunod nga adlaw, gihatagan niya o kwarta ang tag-iyas balay. Ang taga sa hotel, umiingon, atiman na siya ha? Kung kulangon pa niya ang akong gihatag nimo, dugangan ko kini sa akong pagbalik dinhi. Unya ko tara si Jesus sa magtutudlo sa kasuguan.
Munta sa Parisiyo, ingon si Jesus, sa imong hunahuna, sa inyong hunahuna, kinsa man kanilang tulo ang nagpakita nga siya ang isig katao sa tao ang giatangan sa pagkatulisan. Bitubag ang tutudlo sa kasubuan. Ang tao nagpakita og kaluoy kaniya, ingon na si Jesus, himua usab ang sama sa iyang gihimo. Amen. Imo katapat higugma imong si katao. Example, imo silingan hashtag naghanang gihay-hay. Hindi walay tao diha. Halit ka di ulan. Sino ni mo? Tanaw na pastor. Di ko man yung puso. Amen. Hallelujah. Ganyan ka ng katapat. Kung maglisod ka na, tabangin namin. Kinahanglan makabatong tag kaluoy para mailhan nga tinod anay din ikog manatong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung magkalisod tabangin, may mga terong, tumatong na tatir, sige, iba na ako. Kaya dili man yung kwarta, may pakamatyan, ikaw man. Amen? Love your neighbor as you love yourself. Kapag ba mo, love your neighbor as you love yourself. Kung giunsa rin pag-higugma, imong lawas, imong isikat, imong kaugalingon, mo sa rin pag-higugma sa imong isip katao. Ang kaso lang, mas lang na ito ang hiro kaysa atong si katao. Bahala magugma na sila ang hiro nila. Mo na gugma. Amen? Magsakripisyo ka. Hallelujah. Ikatulo, igsoon, ang bungas tinuod ng gugma, dili masinahon. Gugula diha ang dili masinahon. Dili ka kanang tawag kasina ba? Saan ang ubang ka version kasina? Dili ka siluso. Dili ka inggitiro. Amen? Kung nakamuto lagi sila mo. Ganito. Hallelujah. Dili ka kanang maibog ba? Amen? Wala tayo butas yung kono. Nga itong basahon, Exodo 20, versikulo 17. Exodo 20. Mungkin yan ko ang igsuon nga verse sa una, gamay pa ko. Ini Exodo 20 kids, ayaw pangawat. Mungkin ako verse 20. Gamay pa ko. Hallelujah. Wala, bubo naman kayo nga verse. Thou shalt not steal. Diba na Exodo, kita na? 20 kung sa'yo ingon niya, ayaw ka mong kaibog. Kasahon rin ha? Ingon Exodo, ayaw ka mong kasina ko adri. Ayaw ka mong kasina sa balay sa inyong isikataw. Yung katapat, ayaw kasina kuha kay balay. O sa iyang asawa. Kagwapa yung asawa ng kumpanya. Ayaw na nag-anamin. Ang imong asawa mo na igamit. Nakagwapa niya sa asawa. Wala na yung makalabaw pa. Kung muling ikaw, kubahan yan, no? Asawa. Mura mag-kiss-kissan. Yung mga asawa, huwag higugma. Amen? Mura mag-kiss-kissan. Yes. Ang asawa ay gusto ay pinakagwapa na babae sa ito kalimutan. Huwag sa kabati. Mga ba, nalingay yung asawa. Mo na yung pinakagwapa sa inyong kinabuhi. May ang asawa, wala kang babae natin eh. Di pagkasalan mo tungkol kay siya ang pinakagwapa sa inyong kinabuhi. Amen? Ay na maglingay sa uban. Pag mulingay kayo, mahulog kayo dito. Hallelujah. Mga ba na tanaw ang ilong sa asawa? Tagas mo? Hallelujah. Basta kung magani, wala'y negatibo. Hallelujah. Ayaw ka mong kasina sa asawa, sa mga ulipon, sa kahayupan, o sa bisan mo sa ana ang kaniya. Ayaw kita kasilos. Amen? Di ka na yung kulo. Balintayos ko lang. Awan yung kuy ha. Wala yung kuy. Kining bulang. Wala yung kuy cake. Wala yung kuy chocolate. Ang sunod. Uyak kanina sumtong ginagawa na. Ayaw kasina. Amen? Net, ayaw kasina net.
Ayaw siya tututok, ano mga edad na to. Ata kong edad ba? Sila nga video na. Ako edad pa ito. Kung mo sige tagtutok sa itong edad, mapugos na lang pa. Iba na sa lambayin ko, looking unto Jesus. Amen? Tanawa si Kristo ay muhatag ni mong right. Si tanaw na to? Si Jesus lang. Amen? Nagkumutan ako, pero kita si mong edad, si mong silingan, nagabili ka tutulong ka lang, di ba na buka na makuha pag yun? Nga mapugos na lang ta. O niya, pagka mahitabo na, magmahay na ta. Kanta na yung kaiksoon, hindi ako laman na yung iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan. Ayaw kong pataka, iksunong inlap, pagdiling ang buton sa Diyos. Dudulaan na ka anak. Hallelujah. Mulong tao, iksuon ang dili pagkamasinahon. Ikaupat, iksuon ang bungas tinuod nga gugma kining dili hambugiro o dili garbuso. Ang hambugiro garbuso lahi na siya. Hallelujah. Ang kitawag iksuon nga maghambog imog yung ipadayag iksuon nga napaingon ani, napaingon ana, mga naapod mi. Oh. Wala kaagi mo iksuon ng buwan, kakipad ko. Ano ba? Kada iksuon nga kining gitawag nga garbuso. Iyan ang ipadayag, katungod na sa iyang abilidad, amen? Tungod sa iyang kahanas, sa iyang kusog, muna nakuha ng mga butanga. Muna kung nakagaling na, hindi na tinulog na gugma, gikan sa Diyos. Pag naay, gitawag nga hambugiro. Ang mga tunay iksuon gitawag nga tinuod na gugma, mulutaw niya ang pagkamapainomsanon. Yung makatapat, pagkamapainomsanon. Ninagawin lagi ka, ngayon nakapasa ka no, I'm right, good pa. Ako na good, ang pamilya ko yun kayo. Magbantay. Hindi ka na nagugma, di kinayas kinuuna. Hallelujah. Praise God. Santiago 4:13. Hallelujah. Atong timan-an igsoon kini pagpamhambog na sa James chapter 4:13-16. James or Santiago kapitulo 4:13-16. Ingon siya, pamati ka mo kanako di makatabad paminaw. Ingon si James, kamu nga nagaingon karon o ugma mo adto kami sa syudad o dito kami mo puyo sa usa ka tuig. Magtigusyo kami o magtigong og daghang kwarta. Hambog dili. Ugma o sunod tuig mo adto mi sa kuan sa gitawag nga sa Cebu. O sa po dito, magtigusyo mi kinahanglan kwarta, magpalit ka sa sakyanan, hindi pagkahuman. Ano mo ni? Sa 14, ang tinuod, wala gani, kamo masayon kung unsa mahitabo kaninyo ugma. Makatapat, kabalo ka sa mahitabo ni ugma. Sa ito ba niya? Huwag mo ganito makabalo sa mahitabo ugma. Hello? Matingala ka, iksoon mo, ka magplano ba itong birthday, anong active birthday? Ano, Rodri? Huwag mo kong gibitaw. Hindi mo tamad kaon ko. Wata ka balong sa mahitabo ugma, amin? Unang dili ta maghambog, amin? Yung katapat ayun paghambog. Kay gikan kas abog. Nganong wala man tabuhata sa Diyos gikas bato? Nganong sa abog man? Kay tamakal ta, amin? Una mga tao, isang masinso na mula si kinsa. Na pag-uubos, marami kang isa. Ayaw apaki ang imong si katao kung iangat ka sa Diyos ang imong kinabuhi. Bisan pag-unsay kahintang anak, makupri, madato, way grado, prayer ay mong pagtagad. Amen? Hallelujah. Muna ang Diyos. Hallelujah. Inang Diyos, ang tinuod, wala gani ka masayad kung saan mahitabo kayo ugma, kaya ang atong kinabuhi sama lang sa gabon na makita karon. O sa dili manugay mawala, isa kitag bugs. Gihulang ko ay wala na itong kinabuhi. Pag sa'yo pala kabuntagon, sa kiyamba, igsuon dito, kabuntagon pa lang, ang murang pangalod, nasa ubos. Niya, kung muadto ka niya, ay bro, kung katok na ba ni? Pag sinak sa atlaw, mawala ang bugs. Ingon ana atong kinabuhi. Dali rang mahanaw sa kalibutan.
Maning katapat ayaw paghambog. Hallelujah. Bawa kayo ka naman. Sis, papalit mo dani o. Kumpahan mo rin. Buyag. Ano ka na sabay po ng pamuyag? Isanta ni mo ang glory ni God na imong ibutang sa imong kinabuhi. Amen? Pag mamuyag pa ka, you are under sa tanang klase ng spirit nga naa sa kalibutan. You are the Son of God. Amen? Hindi katapat anak ko sa Diyos. Pag naagaling udayag niyo mo in katapat, glory to God. Kung tamingon, glory to God. Iya ang himaya sa Diyos. Amen? Gupahan, di mo na maaari ka. Bukhan yung atay. Ayaw pamuyag. Kay, kana igsuon ng mga sinultian o mga pinuhatan. Mga pagans na siya, pagano mga wapay Ginoo sila po. Hindi mo katapat, glory to God imong naong. Glory to God imong nawas. Amen? Kupahag yung lawas ko. Nagkingon, ang nga na mo kaliwat ka, apa pa mama? Kung kula ba dito? Pero na yun ka, glory to God. Amen? Himaya iyas Ginoo. Amen? Di kayo maingon tanong ay, ako na ang sakalam. Malakas. Hallelujah. Ngayon hanang tuwig suot ang tinuod na gugma. Praise God. Ingon siya, mao hinuon kini ang angay ninyong hisulti. Kung itukod sa Ginoo, buhay pa kami, mao kini mao na ang among buhaton. Amen? Ina lang, kung inanang adlaw, kung buhay pa mi ana, di magbuhat na. Amen? Buhay, kung itugod pa sa Ginoo, di. Una ang sinultian na nagpaubos ka. Amen? Hallelujah. Ikalima, dili bastos. Katapat, dili bastos. Mga anak, dili bastos. Ang gugma, dili bastos. Maginoon, pero medyo bastos. Nagpakita ko sa mga buhay. Medyo lang. Ayaw pag pinastos kay anak ng ka sa Diyos. Amen? Masabi din ang kalibutan, pinastos sila, pero ikaw anak ng ka sa Diyos. Hallelujah. Kaya mababae ka nagsuhan nga, gusto hikap-hikapon. Dapat ko para ikapon ko niya. Maginoo pero medyo. Maginoo pero dili bastos. Amen? Hallelujah. Respetuha lalaki ang mga babae. Amen? Di mani pamaya imong mama babae, imong lula babae, napakaigso babae. Aron lang dili sila bastuson, ayaw bastusa ang babae. Respect. Amen? Wala gingon bastos kundi dili mahala. Amen? Mga asawa, ayaw bastusa inyo. Tubangan sa mga kadaghanang tao, sa bastusan ng asawa, pakaulawan ng bana, ayaw. Mahala siya. Hallelujah. Dili bastos, ikaanong dili hakog, yung katapat dili hakog. Na ako po ba ako kana ako ani ako wala na ako hindi ko makatang suman. Ako wala talaga yuta gibilin sa akong mga sa akong ilikan. Why na po mga igsuon? Ako kay na. Hallelujah. Dili hakog. Luke chapter 12 verse 15. Pagbantay ka mo sa tanang klase pagkahakog. Verse 7, ang gugma igsuon bunga niya dili ulit. Katapat dili ulit. Wala kitang bisag pusog niya. Kakaw niya po. Ngayon nga no? Dito na talagang itira rin ha. Inikilit kayo. Gabi nag-practice gikan sa buntag na anay tao din diyan nag-asikaso. Wala pa na ikaon. Isa na yung asawa gusto mo ulit. Gutom. Okay lang. Hallelujah. Dili ulit. Yung nanikso ng Proverbs. Wapo ni iksuan nga verse. Hallelujah. Kining Proverbs chapter 23 verse 2. Ibasahan ninyo daw. Kung kusog kang mukaon, hindi mo katapat kusog kang mukaon, pungi ang imong kaugalingon. Amen?
Wala kay kwarta, utang ka pagkaon, dubli. Kung na ito, galingon yung sa atong pagkaulit, diha mo nito ang sakit. Tiingnan, ito as doktor, hindi mo kaog, kiring, ditambok, kaogin ka. Oh. Hallelujah. Kung dako kag kaon, bukni mo, naapre gitawag na self control. Control na to. Pamahaw ka lang, busog ka ika, tataon, bukaon na ka. Hindi abot sa bisita, wala na ka noon. Yes. Palit dito, mga panos, panghatag doon sa baban. Hallelujah. Dili madinong-tanon. Hindi mo katapat, dili yun pagdumon. Tinukod ang gugma, igsuhan, dili madinong-tanon. Kaya kung pasikat pagdumon, ang pipili ng ingon nga ikaw ang master sa itawag, marumulog ka ba? Master ka. Mamamatay tao ka kung madinong-tanon ka. Ang balaod ka niyan, ito iksun ayaw pagpatay. Oh. Pero kung magdumot ka, nakapatay na kang tao. Yun ang Bible. Hallelujah. Panutihon, 15-17, yun ang Proverbs. Dili ta pwede magdumot sama ang Diyos. Gugma. Proverbs chapter 15 verse 17. Yun ang 17 igsunan. Mas maayo pa na magsudan lang o sani. 17. Mas maayo pa na magsudan lang og utan. Nga may paghigong maay. Bahalag gulay lang. Bahalag saging basta tinuod ka ha. Saging pinihan. Ako ay sama, Lord, ayaw po siya saging gino. Kaya ang saging, kung po yung may mukha na. Hallelujah. Mas maayo pa ka magsudan na kagutan, papasabot ka niya yung word, igsuon nga diri, lalong ni. Kana kitang bisan dili lang ni ang sudan. Amen? Nga may pakigumay kaysa magsudan o karne, litson baboy, nga may pagtinugtanay. Amen? Mas maayo igsuon na gamay nagsudan, pamahaw ginabos, manihog to ginabos, manihapon ginabos, mani alas 12 bulan, nasigot, walang gagat. Sa kailan, basta na ay paghigugmay. Kano na po nakadawa? Huwag pa na po Jollibee. Bahala na kami. Hindi naman na aktis maayo na makayo. Amen? Hindi naman na itong amahan na ito kapag ano na ito pimitik para ang atong Diyos maayo. Talagang ang Diyos maayo. Kung mag-Jollibee sa lahat daw, mag-doon na po. Hallelujah. Sa lahat na po, mag-inasan. Anak ang Diyos. Pagkaugma, pulos na kong kabugay. Okay? Pero ang puro man ito karne, amin sa Diyos, oy, may mag-healthy punta. Amen? Ngayos kaya ang Diyos, ang anak kong kalikay, pwede lang ambok, na apoy kita ng sustansya. Ang tanong yung sustansya? Sustansya. May panenti karne. Lugi ang iyong kaagulay. Manay naglumpag na agad, luyan na siya. Kasi magkarne. Hindi mo katapot. Naku kagkaon, buki mo kaagulay. Diha, manggawas ang sakit pag naku kagkaon. Hallelujah. Sunugan ko ninyo. Huwag kagkaon. Hallelujah. Sa gabiin ko ni mukhaman at daw mukhaman ko. Dili ulit. Dili maninong-tanon. Dili malipay sa dautan kung dili sa matarong. Amen? Pag naay dautan, di ka malipay. Kung di ka malipay, ayaw gid naghibua. Hallelujah. Praise God. Ingon igsoon, ikapulo, mainan tuson. Amen? Ang tinuod na gugma, dunay pag-antos. Makatapat antos lang. Romans chapter 5:3 verse 3 to 4. Hallelujah. Antos lang. Anak kilala ka, antos lang. Eskwela ka, antos lang. Praise God. 3 to 4. Romans chapter 5, 3 to 4. Ingon ang 3, kung dili kay kana lang, nagakalipay usab kita taniwala sa atong mga pag-antos. Kay nasayod kita nga pinaagi sa mga lisod, mahimo kitang mainantuson. Pag dili ay ang tao mainantuson, dili
nga siya mo padayon sa pagpangalangad sa Ginoo. Sama sa estudyante, kung dili mag-antos nga daan iyang sapatos, daan iyang uniform, gamay nagbaon, kung dili mag-antos ang usa ka estudyante, dili na makalampos. Pag walay pag-antos, dili makalampos. Sabi ang Bible sa 4, ug kung mainantuson kita, malipay ang Dios kanato. Amen? Naawala. Ug kung ang Dios malipay kanato, may paglaom kita nga maayo ang atong kaugmaon. Pag ang tao dili mag-antos, dili maayo ang ugma. Hallelujah. Isa nag-graduate din igsoon og 77, 71, 72, tanan puros mga atsa ba. Yung mga tapat antos lang, janti antos lang. Study po. Hallelujah. Bahala nag-eskwela ka sa dili kayo ilado ng eskwelahan, antos lang. Pareha gyapon nag-teaching. Eskwelahay naglahi lang. Kung wapo gitulod ng eskwelahan bang ilinganan ito musaka rin. Hallelujah. Ika-11 kanunay may pagsalig o paglaom. Amen. Kining pagsalig mag-upat kining paglaom. Pagsalig o paglaom. Kung mag-ampo ka sa Diyos, kinahanglan kang musalig. Amen? Trust in the Lord with all your heart. Unya, kung wag ay paglaom, di ka igsuon, di ka mutuong na katong mga butangang ipagkayong angkon. Kinahanglan nga ang pagsalig, doon paglaom. Ang tinuod na gugma, doon ay pagsalig o paglaom. Ang bala na higugma sa asawa, nakasalig na, doon ay pagsalig. Amen? Ang bala ay sa pagsalig, dili mo na buwantog layo. Amen? Ay mo tapat ka sa ligan mga. Doon ay pagsalig. Example, patindahon ka igsunog jewelry shop. Bantay ka sa jewelry shop. Yan dito lang sinaw-sinaw ang mga siksik, ang mga kwintas. Pangutanan ka sa ligan baka. Hallelujah. Unya, muadto ka sa laing balay, nga dako kayong balay, mansyon nga balay, pagkutanan ka sa ligan pa ka. Piyalan ka igsoon sa kabutang sa imong silingan, sa imong higala, piyalan ka kapital, pagkutanan ka sa ligan pa ka anak. Mga tindiro, mga tindira, pagkutanan ka sa ligan pa ka. Di ba ka di ba mo katul imong kamot? Hallelujah. Last, mula hutay. Kabalo ba kaigso ng number 1 o number 12 nagkatugma? Una, mapanilubon. Amen? Unya, ang ikadusi, mula hutay. Wa ay pailog, di gid ka mula hutay. Ang tinuod na gugma, mula hutay. Amen? Amen. Sa kaistorya. Hallelujah. Nasunti na lang po ni. Winigsuon ang usap ng ulitaw. Dito sa dalaga, nag-eskwela pa o first year college. Ingon tumulit tao, Try, kung makita na ka ba, lahi pag akong pananaw ni mo. Ingon siya nga, gugma naman tingali mo. Amen? Kuday, nahigugma ko ni mo na. Ingon to babae, strict ang parents ko. Strict to daw yung kinikanan. Ingon siya na, higugma ko bahalag, stricto ang imuhang ginikanan. Oh. Pagkahuman, ingon ang babae, tinuod ka na higugma ako, bisan stricto ang ginikanan, musugot ba ka na makapaabot ka o upat ka tuig? Kaya di ba mag-school college, 4 years man? Nung sige na, paabot ka tanay. Kaya nahigugma ko ni mo. Moto isang eskwela ang babae, ang lalaki, suporta, igsuon o kwarta, suporta o mga, outside mga kinahanglanon diya sa eskwelahan, mga project, uban pa, support ang lalaki, tumog kaya nahigugma, o na mapaabot siya. Talihan kami abot ang time, mabigraduate na igsuon. Sa gitawang na course nga, doktor. Sana, nurse. Kaya pilagin na doktor? 10 years, nurse na, kaya pagkatuig. 6 ang nurse? Hallelujah. Pag-graduate, igsuon, hindi pa lalaki. Yes!
graduate na. Kung nag-expect sa saan, babae nga suktod siya, inighuman niya sa eskwela. Hallelujah. Muntik suot, binuulit siya. Nagpasa ng babae. Ta-ta-ta-ta, may kasama na, no? Masa ka na yung tugtog sa graduation? Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Paso na dito sa stage. Anak, ako tawag. Tugtog na yung kuwati. Kaya hindi ko pagod siya. Kaya hagong mahulahutay man namin. Karong igsoon at tulas balay sa babae, nakaon na sila. Ganay mga panahon nga quiet time, duha na lang sila. Yun siya. Dahil, nagahirundong ka sa imong saan. Ingon ka suktod, hindi mo i-graduate mo. Ito mabay, nanghatol, siya nga, pasaylo ako no. Kaysa tinuod lang, wag ko mahigog pa nito. Wag ko'y kibati mo. Pasaylo ako, kay gipalaong tika. Hilang laki, ha? Ba't nga rin yung sulang? Ha? Dahil naglaom ko sa mga saan, ganito ko busog to, hindi ko mati mo gano'n. Pasaylo ako, nga wag ko mahigog pa nito. Nag-import sa daghang mga import sa lapit panahon. Punahimong napakiyas ang iyahang ipaabot. Hallelujah. Dito igsoon, agad siya hilang sa igsoon, kuha sa PC, kuslat man may nagmahal. Kuha sa PC, agad sa bukid. Kusay na ni, kuslat man, yan naman ha. Kuslat na may mahal. Kuha na PC, igsoon. Dito, kuha sa dito sa mga kahoy, butang ng PC dito. Patong sa bato, pa. Yan, sa ubos siya pagkilid ba? Yan ay sapa niya. Sapa, kusuging agas. Utang niya ang pisi sa lirong. Gusto mo nagmahal! Pa! Pagkamatay na balik na sama. Tubig, dito sa abos tubig. Nagoy siya para. Isa malubos pa. Nagoy siya. Nagoy siya. Abos na dapat. May gani, malo ko mo nagoy. Hindi pa ko mo nagoy, patay ko. Malumang, higong, hadlog, kamamatay. Hallelujah. Ang gugma igsoon mula ko tayo. Amen? Ngan ang Diyos, hapit na ko bumalik ng kalibutan. Amen? Hindi mo katapat, lahon tayo na. Hallelujah. Kung na yung mga ipagsaan sa aral ninyo, hulatan ko ha. Hallelujah. Pagkabot isang pakyas. Ang Diyos lang ang dili mo pakyas. Amen? Hallelujah. Praise God. Sa unsang paagi nga makabaton kitang tinuod na gugma. Sa paagi, pastor, nga makabaton kitang tinuod na gugma. Ngunit igsuon ang 2 John chapter 6, verse 6. 2 John verse 6. Wala na chapter, isa naman kapalit. Ikaduhang Juan, versikulo 6. Ang gugma, ay gugma, sa 2 John, verse 6, ang gugma makita din ka nato kung tumalo nato ang mga sugo sa Dios. O sa paagi, nga pagpatot kita tinuod na gugma, tumalo nato ang mga sugo sa Dios, o ang iyang sugo nga inyo naduggan sukat na kamo mitoo mao kini kinahanglan magkinabuhi kamo nga adunay paghigugma. Amen. Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan kinahanglan nga naatay gugma. Ay kung wala kay gugma igsuon, wala gid kay higala, walay tao duon nimo. Wala igsuon puy kita mapakauningnon sa Dios bisan wala kay gugma. Hallelujah. Nagyang sabay po sa Jeremiah. Kasi kayo mga tao, Lord, maminaw niyo sa mong pulo. So, hindi maminaw niyo. Kung nakita sa Diyos, ang ilang kasing-kasing at dili, tinuray ng ilang pag-alagad sa Ginoo. Muna ang tinuod na gugma. Amen? Kinahanglan magpatunta ni ining nga mga bunga pagilubon, maayo sa kisikataw, dili masinahon, dili hampog iro, dili bastos, dili hampog, dili ulitan.
dili madinumtanon, dili malipay sa daotan, kung dili malipay sa matarong, mainan tusod, kanunay may pagsalig o paglaom, las mulahutay. Amen. Ito ko itong ulo mag-pray ta. Amahala mo galagit nun. Kanian to Diyos ang among gugma, dili tinuod, kalibutan mo tawhanon lamang. Apan sugad o Diyos ang kami, nakaila kanimo, tungod ka ikaw nagpailaman ka namo. Salamat o Diyos sa kining gugma na imong gibutang sa among kasing-kasing, gikan kayon kanimo. Tungod ka ikaw man Ginoo maoy gugma. Lord, salamat o Diyos na kining lusig ka mga bunga, kanunay makita o madugog sa among kinabuhi, matag subak o matag salop sa adlaw. Salamat o Diyos sa pinaagi ni nga gugma, Amahan, mag-glorify ang imong pangalan, Ginoo. Salamat si mong kaayog panalangin ang panangani ang karon. Kadi lang ini Ginoo Valentine's Day kami magmaya. Kundi sa tanan adlaw hinggan January Lord hangtod sa December, hangtod sa mga tuig nga imong ihatag kanamo. Tugluoy kami o Diyos nga mag-inabuhi adunay gugma diha kanimo ug ngadto sa imong isikataw tungod imong sugo dako. Lord, love your God with all your heart, your strength, your mind, and your soul, and love your neighbor as you love yourself. Salamat o Diyos, imo kami matinumanon sa imong mga pulong. Dalay kong imong ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen.